Birada karon ba di? Subak di karne. Lampati Pak, lampati. Maglungag. Magluto na din ta. Okra. Kalabasa. Then sa ni patula. Five fingers. Kung kanila yusa. Pahumot sa sabaw. Lemongrass. Pero tanglad siya. Sa English, lemongrass.
Pero tanglad sa Bisaya. Ang karne. Ang atong tanglad. Isa na ulan ang karne kaya para mawala ang iyang bambok. Tubig mga bali. Kalabasa. Okra. Ang patula. Ito naman ang mga dahon.
Okay, ang sibuyas daw na. Sibuyas dahunan. Ano ba na ito mga badi? Ito na mga badi. Entrada dah badi. Ito na po itong kanon. So, ready to. Kita na siya. Thanks for watching mga buddy.